ang mga kaigsunan nga bubo nga mensahe nga makahimo pagpanasig sa matag usa. Gabisan pa nga dasig mata karon, mapunan pa atong kadasig. Kay nagtuo ko mga kaigsunan nga dili lang karon ang ato nga pagbuhat sa bulaton sa Ginoo. Hangtod gani sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsunan. Amen. Oh, amen. Amen. Ang uluhan sa mensahe ni kabuntagon, uluhan ako mga kaigsunan, unity versus divided people. Kung man ta magkaigsunan nga dunag gid ta nga diferensya. Kining panagiusa o kining pagka bahin-bahin mga kaigsunan. Kining panagiusa mga kaigsunan dunag gid ako sumungan. Apan kining pagkabahin-bahin bisag sa plano sa kagkan sa kaigsunan, wagi mahimo. Okay, bahin-bahin man gid no? Ang atong teksto makita sa Nehemiah 2:18 nag-ingon diri makigsunan. And I told them of the hand of my God that had been upon me for good, and also of the words that the king had spoken to me. And he said, let us rise up and build. So they strengthened their hands for the good of work. Mao ni ang itabo sa kaniadto magkaigsunan sa panahon ni Nehemiah. Nasayon ta si Nehemiah magkaigsunan usa kini ka tawo nga kauban nilang Daniel kaniadto nga nahimo nga slave dito padulong sa Babylonia hangtod napulihan na po sa Persia. Sila ni mga tawhana magkaigsunan. Unya ang ilahang syudad gigutom silahang mga kaaway. Unya sila nahimo nga slave padulong dito sa yutang foreign land, no? Unya dito magkaigsunan tungod sa kaayo madalangin sa Ginoo magkaigsunan bisan sila mga slave nahimo sila nga dungganon kay ano man kay si Nehemiah magkaigsunan nahimo nga governor, no? Governor niya ng foreign land. Unya atong una-una magkaigsunan nga mga dinakpan na sila, mga kaaway sila nga dinakpan nga gibutang anang yutaa pero tungod sa panalangin pag-iyas Ginoo makigsunan nahimo sila nga usa sa napadalanginan sa Ginoo. Nahimo sila nga one of the officials of the king that time mga kaigsunan. Unya sa diha nga nahimo siya nga officials mga kaigsunan wala sa nalimot sa iyahang katawhan. Ang ilong bitaw sa kanang sinabuganon nga ilawon sila sa ilahang utang katawhan di ba? O bisan pa tuon, ilawon sila ano. Mao ni ang natabo ni Nehemiah magkaigsunan. Bisan nga naa na sila sa taas nga posisyon sa laing dapit magkaigsunan wala sila nalimot kung asa sila gikan. No? Naa sila kasi magkaigsunan nga ilang nakita nga uy, luoy kayo ang lugar. Kuna nga, mao na ni ang panahon nga ang tanang resources niya iyang magamit para pagtabang dito sa mga nga yuta mga kaigsunan. No? Para matukod ang